Assalamualaikum warahmatullah. Gaon ampa ko naka-upload. Sukol naon ikatabang kaniyo. Mag-upload ako amon palsin sin injector ini. Download man ka mo apps niya. Doon nagkuhan. Kapis to. Download. Globe man. Yan. Redan nga uploadon ko man doon na script sa YouTube ta. Testingan ta. Okay, connect na. Testingan ta mag-YouTube. Kita ni orang-orang 1080 ya. Sa ako maggamit ini 360. Din gamitin niya. Okay, para di ka mag-lock. Inshallah magsukol awrat to. Ang mani katabang ka niya. Subscribe sa niyo man nyari daw. Yadang kun. Mansin YouTube ko. Subscribe ni pindutin niyo agad. Okay, awrat to. Inshallah ang mani katabang ka niyo.